sa bisyo kay wa na lami kayo. Kakuyaw nagyud sa panahon kay ni daghan nasad sila karon magsigig duslit sa sandayong suyupon asong makalipong way tulog ug way kaon-kaon kay kung pukson dili makatulon kung sila nagani magtama mahiwi ang baba. Ganus paman mumuundang unya ibalik ang tukhang ang uban kalit ragkalisang kaysa syapo aksyon nagkabuang pagkaluoy sa mga biktima mga bata ug inosente pa kundangin na ang pagsuyop ni anang druga sa sige ni mong suyop-suyop ni kalit raka ug kadaot nagsapyot na ang imong lubot mga ngipon nagsigi ug kagut magsiga na lang imong mata kaysa druga wa kay tugpa-tugpa kung ang lawas mo aksyon ug luya mo follow up man ka. Ganus paman mumuundang unya ibalik ang tukhang ang uban kalit ragkalisang kaysa syapo aksyon nagkabuang pagkaluoy sa mga biktima mga bata ug inosente pa kundangin na ang pagsuyop ni anang druga pagkaluoy sa mga biktima mga bata ug inosente pa kundangin na ang pagsuyop ni anang druga.